Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pitsa 29 na, buwan mahigalas Disyembre tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports, din hilabang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong butaga makigsunan. Pipila ka adlaw sa dili pa ang pagsugat sa bag-ong tuig. Ubay-ubay nga mga tindahan og mga pabuto. Sabay may barangay Minulos lungsod sa Barili ni Ulbo kagabi. Straight to the point. Mo ni dako bantayanan mahigala ini mga pabuto ha. Kay porbida ha. Ma-diskaril ang atong pagsaulog sa Pasko o pagsugat sa bag-ong tuig. Inay nanginahanglan ta mga higala og buinas bag-ong tuig. Pero kung ma-diskaril mga higala gumikan sa sunog pastilan, delikado kayo mo na maglikay na lang yun. Mas may pagkani mga kagalaan karong mga panahon na ipausot na lang ng mga turutot ha. Straight to the point. Aron nga why disgrasya nga mahitabo mga sukintig paminaw. Kaya tanig pagtagad lubutagas to panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin pipila ka adlaw sa di pahingpit nga mosulod ang bag-ong tuig, ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ni sugod na sa preparasyon alang sa mga kalihukan sa sinulog. Straight to the point. Grabing paspasas mga panghitabo mga sukintig paminaw. Human sa Pasko, bagong tuig, human sinulog na sad. Siging ka busy mga higala, no? Kumbati lang niya po ng atong mga kaigsunan alang sa mga preparasyon ini nagkadaiyang mga kalihukan dinhi sa Sugbo. Straight to the Sa point. pikas bahin kanhi 7th District Congressman Peter Jan Calderon na nalipod sa nalatid sa Cabral files. Kini mga higalang file ni Cabral bisan pa man tuod mga higalag na matay na sa Cabral kaysa may nasayod aning tanan ha. Kining siya man mahigala maoy nag-imbento, bright girl man to sa Cabral mga higala. Tanawa ko to, civil engineer to mahigala, presidente to sa mga civil engineers. Og unya duha ka master's degree, do na pay doctor's degree to mga higala. Medyo taas-taas tog naabot mga kaigalaan. Ang problema ang iyang kabright, iyang nagamit mga kaigalaan diri sa medyo dili maayong pamaagi. Straight to the Orya point. tandog mahigala kung tinuod magaling namatay na sa Cabral. Straight to the point. Sa iyang kamatayon, medyo naingon mahigala nga wa na gyud naapil og ka matay mahigala ang kadtong mga issues, mga files mahigala nga naa niya. Straight to the Ang point. problema karon kay nakakuha man dag file ini si Congressman Liveste. Ang anak ni Senador Loren Ligarda mga higalaan. No, nakakuha man di ay si Leandro Liveste mga higala og mga files. Nahatagan man day siya sa wa pa mamatay sa Cabral. Straight to the point. Pag exposed na mahigala, ingon si Liviste nga iya ka nang ipahibaw, nalangan-langan pa gani pagpahibaw kay nagduha-duha sab si Liviste mahigala basig masuko niya iya mga kaubang mga congressmen. Straight to the point. Yan ingon man mahigala ni hagit man si Ridon nga ipahibaw. Ipahibaw ko tinuod ang naa. Mo tong iyang gisampulan dayon example si Ridon ha iya. Problema karon kay naapil mga higala mga congressmen sa Sugbo, pertin daghan naman di ay nga naa sa files pod mga higala ni Cabral. Straight to the Ang point. pinakadako mga kaigsunan, tuwa mahigala sa 7th District naa sa distrito ni Congressman Peter Jan Calderon. Straight to the point. Dako ada inday ken sa kang Calderon ay. Lima ka sa out of 50 billion, mga 30 billion na sa 7th District. Bisag ipunon pa mahigalang Mandawi, Cebu, Lapu-Lapu. Bida, ngilngiga o ngano tuwa man dito napita. Ngano taguan man ditong flood control. Yagi talang katawa ha. Kini mga klasiya sa projects mahigala, flood control project, kini mga farm to market roads. O ni mahigala yung mga bakal itsira nila. Ilang himuon mahigalang gatasan, kini man makita sa tao.
Isa man ko ni mo subay-subay ang sapa kuno be. Aron pag-check og naa ba ning flood control ug wa ba? Straight to Mo the na point. bahalag na ghost na nang naa, why makakita? Sama pod mga higala sa farm to market road. Oh. Bahalag na ghost na wa kaayoy makakita. Straight to the Mo ni point. ilang himuong bakal sira. Wala pa'y labot mahigala sa street lighting, ha? Straight to the Karon point. butaga tagan tarik pagtagad sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Pero point. matod pa, ni Calderon na nalipod siya mga kagilaan, matod pa niya nga dili siya kunoy nagkontrol sa tibok budget, kundili ang DPWH og limitado lang sa 150 milyones matagtuig ang naa sa iyang personal discretion. Straight to the point. Alang kuno matod pa sa lokal nga panginahanglan sa iyang distrito. Straight to the point. Unsa ka tinuod ni mga sukit tigpaminaw? Ngilngiga gid ay mga sukit tigpaminaw, no? Ang locables mahigala ni John Peter Calderon. Dako asad ana sir oy. Nasubraan na kadako, lupig nimo, outsmarted nimo ang tanang congressman sa Sugbo. Ikaw gyud may top 1 sir. Ngilngiga, murag makaingon mo sa tagsana o. Katani pagtagad do butaga sa atong pamanuban mahigala ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to Mo the na point. nga duna mahigalay daghay na lipay nga nakakuha dag files mga kagalaan si Leandro Leviste. May gani kay namatay to sa Cabral pero nakabilin gyud dag files. Pero dugo na po mahigalay na nga suko. Mismo ang Malacañang matingala ka sa reaction ni Dekin. Inay maingon sila maayo gani taon kay bisag namatay na sa Cabral na anday imo. Bitaga imi ng kopya habi kay atong imbestigaron ni kung unsa ka seryoso mahigalang Malacañang. Medyo lahi man hinooy reaksyon maingon man hinoon nga ngano nakakuha mas kuha na si Leandro Leviste. Imbestigahon ngano nakakuha si anak. Ayay, murag lahi mang timplada mang higala. Straight to the Tagan tanig point. pagtagad do butaga. Sa atong pamanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Pero si point. Senator Ping Lacson ingon sad nga nakakuha sa de kuno siya. Nining files mahigala ni Cabral. Naasad siya Cabral files. Pero nalangan lang si Lacson, naulahi lang siya mahigala o expose ni Leviste. Straight to the point. Makadudam sa ta mga sukitig paminaw nga kini si Lacson duda ko bisan nakakuha sa tong files dai. Murag iyan itong taguan niya naunha naman siya. Ay paggawas ko na lang ni kay no namin nakauna hinoon. Niingon si Lacson mga kagalaan nga dunay 5 ka mga cabinet secretaries nga apil ining Cabral files. Straight to the Nga point. duna mahigalay mga allocables. Ngano na apil man mo na allocables, Karubutaga tagaan tanig pagtagad ba kay galaan nya duna ra bay 8 billion nga allocables mahigala nga dunay initial dito nga para kuno kang ES. Kisa man ang ES. Ingon sila mahigala kisa may lain nga nag-initial ES diha sa kanana ang cabinet secretaries. Malagmit nga kadto si Lucas Bersamin. Kay siya man maoy executive secretary. Karubutaga tagantay pagtagad mahigalas kisi-kisi sa Lucas Bersamin nga wa gyud koy labot ana ang taon ha. Kantanig pagtagad rubutaga mga kaigsunan ha. Kisi-kisi Lucas Bersamin mahigalang wa say labot. Straight to the Para point. nako day kung tinud-on og imbestigar sa gobyerno kasayon anang imbestigahon. Kanang files ni Cabral nga naa, di man kumutuog ikaw sa Cabral wa to kabilin. Ang iyang mga staff day kanang nana nga ranggo mahigala under secretary di man na kay siya lay mo himo-himo ana gyud. Doon naman sa mga manduan ana mahigala nga iyang mga staff. Kana secure ninyo mga staff. Dili kay inyo nga man ay probative value mo lagi discredit na hinuondaan mga sukit tig paminaw. Straight to the Ana point. ni mo mailhan kung seryoso ba ang Marcos administration pag-imbestigar ining flood control project. Muna karon na negative 3 ang iya mga higalang rating. Straight to the Kaya di point. po taon anak kabugo ang mga Pilipino nga imo mahigalang puyok-puyok kung na imong imislead din ha mga kahigalaan nga kunuhay nag-imbestigar o nya wa di ito mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Og sa kanta pa ni pero atik ra. Na ako no independent commission pero atik ra. Ngano man karon mahigala tagantad ni pagtagad kay nag-anamanam naman nag-resign ning mga sakop sa independent commission. Primero katong ilang investigator mahigala nga si Magalong, sunod ba kay galaan kining tulo ka mga commissioners Unang resign mahigala si Babe Singson, ang DPWH secretary kaniadto. Karon resign na sad mga kaigalaan si Fardo. Unsaon naman na? So usa na lang nahabilin sa kinini ang Independent Commission for Infrastructure. Straight to the point. Unsaon pag-imbestigar ang usa na lang ka komisyoner? Straight to the Sa point. laktod niya pagka-istorya wala na, Wa na. Daw patay na mahigala kining ICI, nga gitukod kunuhay mahigala ni
Presidente BBM. Straight to the point. Katanig pagtagad no butaga mga sukit ti paminaw sa panuban ining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin World Bank ni hulagway og unsatisfactory o wa matagbaw sa implementasyon sa Cebu Bus Rapid Transit dinhi sa dakbayn sa Subo tungod sa daghang kalangan nga nasugatan sa pagkumplito sa operasyon ining maong proyekto. Straight to the Di point. malangan mahigala kini mga politiko og maoy mo tukod og mga project mga sukit tig paminaw bida. Langan jud kayo kay kining pag-implementar ang BRT mga kailan kinsa may presidente panana. Panahon pa man ang Gloria yan to abot mahigalang panahon Noynoy hantod panahon Duterte hantod karon. Unya unsa man na nganong perti man pagkalangana. Di apod manghigalay kanhi Gobernador Gwen Garcia agi patangtang mahigalang BRT terminal. Straight to the point. Inana ba ka mga klase mga kailan mo na di malintan sa mga tao. Na iyan na lang yung gipatukod na kagasto nag 30 million sa buhi sa katawhan una niya gipatangtang. Straight to the Nga point. naaraman ta mga higala sa atbang gis kapitulo kita magid siya mga sugid tig paminaw. Og wa sa kauyon mga higala pagsugod pa lang daan, pagsulbi-sulbi pa lang daan, pagsukod pa lang daan og tukod og usa ka haligi kita siya. Unsa to ka bida paita tog kanhi gobernador mga sugid tig paminaw. Straight to the point. Taga-tanig pagtagad do butagas sa paduwa sa dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Nganong point. malangan tanawa ang mga politiko may galawa gani magkayusa labot ini mong proyekto. Straight to the point. Yapon mahigalay mag babag-babag mahigala wag hinungdan. Straight to the point. Katanig pagtagad do butagas sa paduwa sa dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan bicameral conference committee ni aprobar na sa final version sa 2026 national budget human sa marathon nga deliberasyon ni ini. Straight to the Otro point. sa nimong budget mga sugit tig paminawa gi mo tagam ning ato mga magbabalaod mga kaigalaan. Ang budget may kala masidako pa magani ning 2026 budget ni dakin unsa naman taon ning kalakiha Ato ni hatagay pagtagad sa karong nga buntagas sa panuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini uguban pang mga iskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan